Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong huna-huna unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga ini kakaplag niya niini mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneruha kaysa kasiyamag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmay bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihisgutan sa unang pagbasa nga gipasaylo na sa Ginoo ang sala sa mga katawhan sa Israel. Gusto na niyang bangonon pagbalik ang ilang nasod niya, gipahinumduman sila nga ang ilang kinabuhi nga kitasad ang atong kinabuhi sama ra kuno sa mga bulak nga malarag lang dayon dinhi bitaw sa atong simbahan. Sige tag-ilis og dekorasyon kaduha sa usa ka semana kay nindot siya tan-awon inig butang pero dangtag mga 3 ka adlaw wa na larag na niya mura sa kunutag balili nga green kay tan-awon igdangtag pila ka adlaw wa na laya na. Unsa may dugtong aning duha giluwas ta gipasaylo atong sala unya gipahinumduman sad nga mura ratag balili or mura ratag bulak. Sabot mo luwason din na nimong balili, luwason na nimong bulak, di ka mutugot nga malaya ang balili, di ka mutugot nga ang bulak malarag. Muna'y kaluwasan nga atong gihuna-huna or atong buhaton kana bang di kita mamatay ana nga kinahanglang himso gid ta kanunay, guwapa gyud o guwapo gyud kanunay ana mo nay atong kaluwasan. Dato gyud kanunay, di gyud mapurdoy, nyag mapurdoy gani di malas, nyag unya gani makakwarta giluwas sa kakabus ana mo nay atong kaluwasan. Ikono lingi anay mong tupad ina unsa man okay ra kag malarag ina okay ra kag malarag ang para nako matud pa sa atong tubag sa Salmo ang Ginoo moabot nga gamhanan gahom ang iyang gamiton. Ang pasabot ani nga dili siya magsapayan kung malaya ang balili, malarag ang buwak, basta na-fulfill nila, natuma nila ang misyon nganong gihimo sila. Ang bulak, ang katumanan nga makahatag siya katahom. Ang mga balili makahatag og pagkaon sa mga hayop na ana or makahatag og kanindot sa yuta basta matuman ang misyon okay lag malarag mo na si Kristo ming anhi dinhi 33 ra ka tuig larag na
Pero purting nindutas iyang kinabuhi, natuman giniya ang iyang misyon. Mabitang paghapit na mo putol siyang ginhawa dito sa kuros, niingon dayon siya, natuman na. Di ba? Di ko no, ikaduhang lingi sa imong tupad, na natuman imong misyon. Naraba si uban to, wak hibaw kung sa'y misyon. Unsa mo di akong misyon? Magkatawa bitaw ka ng uban, ingon, ako no, kanang stage 4 bayayog ko, unya kanang nakuan ko ron na cancer free. Naapagyog ko'y misyon. Naapagyog ko'y misyon. Unsa may imong misyon? Nasa uban, mabangga, ligid ang sakyanan, patay ang tanan, siya rin nabuhi. Ingon din, tagaan pagyog ko kinabuhis Ginoo kay naapagid ko'y misyon. Katusan sa to, Brother Stanley, namatay naman ko to siya pila to, 8 ka oras, niya gipabalik sa Ginoo dinhi kay naapa kuno siya misyon. Bebe, unsa may atong misyon be? Da, tutok man muna ako. Kay ka pa din, unsa may imong misyon? Baligyag slat. Mao na akong misyon karon. Ikaw niya, natuman na. Yes. Nga naman, kada adlaw, kada nako misa, gipahinumduman ako ang mga tao, palit mong slat. Ikaw niya, mamatay ka ugma, human na akong misyon. Natuman man ako, kasi man kong baligyag slat. Oh. Nakaroon sa may atong generic nga misyon. Kaning atong ebanghelyo mo'y naghatag o generic kanang misyon gyud nato tanan ba nga mituog Ginoo. Kitang tanan nga motuog Ginoo, kinahanglan gidi ay nga mahigugma sa dili motuo o Ginoo. A true believer loves the non-believers of God. Mo nang ningon si Kristo, naa gani kay usa ka gatos ka karnero, mawa ang usa, biya ay ginang 99. Pasabot kadtong nawala, wa na motuo sa iyang shepherd nga adto ang atong direksyon ni Simang. So kanang ni Simang, kanang dili motuo Ginoo, dili day na nato awayon. Unsaon man na? Atong higugmaon. Ang gigamit sa Ginoo sa pagluwas nato mao ang gugma. Ang gugma. Tanawa ha, o atong tanawon, naa siya'y creation. Ang iyang creation, angels, unya, sakwan lang na, sa doon na lang na kinabuhi, angels o humans. Kita ko nung mga humans, kung itandi ta dito sa mga butang sa langit, mura ra kuno tag usa ka lugas bas, one piece of sand. So sa ato pa, wa gid tay balyo. Pero unsay gibuhat sa Ginoo? Labi na ni Kristo, gibiyaan niya ang langit. Philippians chapter 2, bisag Ginoo siya, gihukas niyang iyang pagkaginoo og mitipo nato iyang gisulob ang atong nature. Ato pa, gibiyaan niya dito ang langit, ni anhi siya sa kalibutan. Unsa may iyang gibuhat dinhi? Iya tang gipanggapos ta niya para dadog langit. Gipugos ta, wa iyang gipaambit ang iyang gugma. Muna nasay uban mo ingon, wa jud ko mulampos pa der sa pagpangita sa akong anak. Kay namatay na lang siya sa tukhang, wa gyud mubalik sa Ginoo. Sige lang yapong suyo. Failure ko isip ginikanan. Ako din siyang pangutanon, sa dihang gasigi pagsuyop imong anak, nahigugma kaniya o nasuko? Padiroy, nahigugma gyud ko sa akong anak. Lampos na ka. Natuma na ang imong misyon. Ngano man day, na-convert ni Jesus ang tanang tao sa wapa siya mamatay. Oy, ang katapusang tao siyang kinabuhi nga mao ang iyang mga apostolis nanagan, nawagtang
Si Maria ra ang iyarang inahan maoy mibarog dito sa tiilan sa cross nya dunay mga pipila nga sip-sip ni kuyog-kuyog pero guwap atos Maria dito managan sa tuor adto ratos layo pero si Maria ray isog nga ni adto niya nya failure si Jesus wala ningon siya natuman na. So kung magsigid itag higugma sa atong isig katao, bahala nagdi na mo respond sa atong gugma, magpabili na siyang hard-headed, magpabili na siyang stubborn, pero sige lang yung kag higugma niya, natuman ang atong misyon. Mo nang ningos Kristo, love your enemies. Nya kanang imong enemy, mahigugma din na nimo. Patyon ka na. Higugmao na nimong imong ka-office mate nga naglagot nimo, libakon ka ana, dauton ka ana. I-post ka ana sa social media. Pero sige lang yung higugma aron matuman ang misyon nga pangitaa gitong nawala. Sige, ikatulong lingi. Naakaroy nawala. Nakaroy na wala kinsa may nawa ron nimo ingka akong bana siya unya sige kag higugma sa imong bana Jesus 40 ka tuig na akong gihigugma ng panuwaya na pero wa gyud mausab maura gyapon batasan ingna dayon congratulations 40 ka tuig na kang nagtuman sa imong misyon okay na kay na pwede na ka mamatay ana di ba. Di man mo moto. Mao na lagi. So ang pagpangita sa nawala dili pinaagig kusog nga mura kag kana mangitag bata ba ni arade ka dinhing buang nga ka ha ngari uli ngari balay di na mao ni arade kas kompyuterang buang nga ka pinakog ni eskwela kang animala ka ngari usap di kang di na mao dili na mao ang pagpangita. Kana bang mangita nga na parang mamas una ba magduwa mi mangita siya namo gasigig tawag gabit-bit og bunal inig kakita hapos dayon paulit ikang pistiha ka ikang yawaan ka paulit di na mao wa ka katuman sa imong mission bisag bisag imo pa nang natigo mang tanan nimong mga anak or tanan nimong gimahal bisag naa pa nas imong atubangan pero tungod sa espada tungod sa imong kaisog ang hinungdan mo nang natigom sila ang kahadlok gakurog mo nang natigom sila di na maoy fulfillment wa ka katuman sa imong misyon sa pagpangita sa nawala na siya. So kinsa may nawa kanang nangabit o kanang wa mangabit kinsa nawa uy tubagoy ang nangabit o wa mangabit ang nawala ba ang nangabit karon kay ang wa mangabit nasuko mas nangabit kinsa na may nawala silang duha. Unya kay ang nangabit nahigog nga mangyapon sa iyang gibiyaan nga asawa muuli raman gyapon kaysa maroy nawala iyang asawa di naman mudawat sa nangabit pag-uli nga nangayog pasaylo kaysa maroy nawala unya kay ang nangabit gipakuyog mang iyang kabit ngadto silang balay aron mangayog pasaylo wa man dawata sa asawa kinsa maroy nawala luuyas asawa no bitaw ang akong ipasabot ani kun musugod na kag higugma sa imong isig katao bisan pag unsa ka kabuangon sa una bisag unsa pa kakadakong makasasala musugod gani kag higugma fulfill ang imong misyon mao na kadtong tulisan nga gilansang uban ni Kristo katapusang higayon nakaamgo siya og niingon Lord usa ko ka makasasala hinumdumi lang ko kun maghari na ka ingon ni Jesus karon dayon kuyog ka nakos paraiso ngano man na fulfill nimo ang imong misyon
ang paghigugma. Nindot, ano? Oray, maayo mo na pagbantay mong mga asawa or kamong mga bana, basin gatanaw ka nga nangabit or nagbisyo ang imong kauban sa kinabuhi, wa na nay paglaom nga makatuman sa iyang misyon. Muna maglumba ta kinsay makatuman sa atong misyon, maglumba ta og higugmaay, dili ta maglumba og linibakay. Maglumba ta sa pagdinawatay, dili maglumba sa pagsigig sa likway. Maglumba ta sa pagmahal sa kinabuhi, dili sa pagpatay sa kinabuhi. No? Mingaw man. So ato ka